kuan. Oh, my goodness. Harap mga kauban, oh. Na. Grabe ang balod, oh. Murag suko makayang balod sa mua. Hi. First time ginako ni ba naligo nga kuan na walay oh murag yan kauban na mo. Say hi again. Layo kayo mo ba? Oh. Pagingon lang mo guys. Pagingon lang mo kay malumos na joke. O ni nangaligo na lang. Kay nabasa na sa ulan, hapit na lang din nangaligo. Oh ni kita ng adlaw oh. So naa siya bangka diri guys pero walay tao, mingaw kayong dagat. Uning dagat diri sa Maasim. Gikan actually guys, gikan mi og Kiamba. Nangumpanya mi sa among classmate nga social worker nga si Miyuki. Nya pag uli imbis nga mo tuwing na mi sa Jensan, napasa mi og ulan. Una isa mi ka multikaban. Una nga nag-ano na lang mi kanang aligo na lang mi. Wa mi mga ilis tanaw ra gud oh kung attire. Diba guys? Dagko kayo ang balod ba? Grabe pa sa agad na mo eh. Busy kayo ko. Apit pa ko na dagma. Makailis, ginunta ko ba? Grabe. Murata ba? Marag mangulata ang kuan ba? Ang sana. Mangulata ang laod. Awd ang balod. Guys, palungosan ako guys kay maligo sa tugbalik. So once again, don't forget to subscribe my channel. Bisayang Kulot. Thank you for watching.